Hello everyone! So welcome back to my channel. So karon no maghisgot ta about the grammar present perfect tense in Binisaya. In Binisaya nga version. So para makasabot ta mga Bisaya no kay lisod jud kay na English nga, pero di sad kayo lisod. So ano no, sugod ta. So unsa din yung present perfect tense? Kaning present perfect tense, usa niya siya na belong sa 12 tenses of verbs in English. So mao to katong lang simple past, future tense, future perfect tense, present continuous, isa pa mo na siya present perfect og basta ka na sila mga 12 na sila kabuok. So karon magstorya sa ta sa kani nga usa present perfect tense. So nabilang siya sa present. Alright. So let's start. So ang kani siya gigamit ni siya kung action nagsugod sa past pero naa gihapoy connection sa karon. Karon. Or you can say bag-o lang jud na human. Okay? So sa English, ang formula ani niya kay has or have. Has gamit ana kung she, he, okay? Have kung ang subject kay I have, they have, we have. Mo to siya no? She has, he has, I have, they have, we have. Di na siya pwede mag-exchange. Then, mo na dyan na yung rule. So, plus past participle sa verb. For example, what is past participle? So, if naglibog mo, ang past participle, for example, mo na siya ang base form, eat. Tapos, unsa may past sa eat? Di ba? Ate. Right? So, ang past participle mo na siya ang ikatulo. So, we say eaten. Ano siya? So sa kani nga grammar point, kani dapat ang atong gamiton. So di ka pwede man na I have ate, they have ate, di pwede. So eaten dyan na siya. So mo na siya ang formula nga dapat nimo sundon. Mao na siya di jud ka pwede magbuot-buot. Mao na siyang sundon. Okay, so for example, adto ta sa for example. Example, I have eaten. I have eaten McDo. I have eaten donut, like that. So, I have eaten means nakakaon ako. Meaning, humana ka og kaon og naka-affect sa karon. Maybe di na ko gutom. For example, nakaon na ka maybe 5 minutes before, 5 minutes ago. So, karon kay gi-offeran ka niya og pagkaon sa mga ka, no thanks, nakakaon ako. No thanks, I have eaten. Okay, so mao na siya. I have eaten. Another example, she has finished her homework. So has past participle, nahuman na niya iyang assignment. Ang action na hitabo sa past, sa maybe 5 minutes ago, 10 minutes ago, pero ang result na agyapon karon og ready na siya mo relax. Alright? Okay, or sa bag-o lang jud siya nahuman. Mao na siya. She has finished her homework. Okay? So, ang pangutana, unsay kalahian sa present perfect tense o simple past nga pareha man sila nga nahitabo na, no? So, ang I ate, mo na siyang past tense. Nahuman na, pero walay connection karon. For example, mayon ka, ate, I ate pagkaon last week nga lami kayo. So mo na imong gamiton past tense. If nagstorya ka about like gahapon or pang-usang adlaw, paggabi, mo na ka, oh, I ate dinner last night. So yes, I ate uh, breakfast yesterday morning. So like that. So mo gamit ta og ate.
So ang inyo dong timan-an kay ang past tense mo gamit yun siya like yesterday. Gamit yun na siya. Unsa pa? Last week. Siya. Last year. Layo asad ani. Min ana ba? Last night. Min ana. Pero ang I have eaten dili ka pwede mo gamit og time. I have eaten blah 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 yesterday. No. Di siya pwede. So kanira. Kay ang I have eaten nagstorya man ta sa bag-o ra jud na human. So di ka mo hisgot og time. Mao ka I have eaten, I have finished homework. Okay? Mo na jud nay kalahian lang duha. Kanina ay time, kani walay time nga hisgutan. Okay? So mo na siya present perfect na humana pero importante karon. Oh, mo ta kung giingon ganin like kung gi-offeran ka og food, you say no thanks, I have eaten. Okay? Naklaro ba? So mo jud na imong timanan unsay kalahian sa present perfect ug simple past. Ang simple past na ay time, ang present perfect tense kay wala o dili pwede butangan. Okay? Nikaon na ka? Yes, I have eaten. Have you eaten? Yes, I have. Did you eat the candy? Yes, I did. So that is simple past. Okay? If na may question, please comment below. If wala kasabot. Okay, that's all for today. Thank you and see you again. Bye.